Pasintabi mga kapuso, sanglit sensitibo ang musunod nga balita. 20 ug 21 anyos nga magsuong lalaki nga giingong dunay diferensya sa pangisip. Ang patay human kini gibunalan og martilyo ang ilang mga ulo sa ilaha mismong amahan sa Hingoog City. Sospek, notado ng palahubog o ginakulata matud pa ang mga anak ug asawa. Ani i-report ni Cyril Chavez. Duguan og wala na maitsura ang ilang ulo. Ingon ani ang gidangatan sa 20 ug 21 anyos nga magsuong lalaking biktima sa mangilngig nga krimen sa Barangay 17 Hingoog City, Misamis Oriental, Huwebes alas 12 sa udto. Ang mga biktima giingong walay kaluoy nga gipangbunalan og martilyo ang ilang ulo hantod nakabsan sa ilang kinabuhi. Ang suspect mismo nilang amahan nga aminado sab sa krimen nga nahimo. Gilayong gireport sa mga silingan sa kapulisan ang insidente o gidala pa sa ospital ang mga biktima apan patay na kini. Sa hot pursuit operation sa kapulisan, naabtan ang suspect sa ibabaw sa usa ka flyover og daw mosulay og ambak apan napugngan kini sa miresponding mga pulis. Ang kining duha ka buok niya ka mga anak nangatulog sa salog. Ang ana sa sulod sa ilang panimalay og didto iya kining gibunalan sa martilyo sa ulo nga bahin. And kining miresulta sa pagkamatay sa maong duha ka mga individual. Wala pa'y pahayag ang suspect kinsa gidala na sa korte para sa kasong multiple parricide. Apan sa impormasyon nga nakuha sa PNP, giangkon sa suspect ang salaod nga iyang nahimo. Nag-ingon kini nga kay tungod ang ang iyang duha ka anak nga lalaki adunay problema sa pangisip allegedly. Iyahan na lang kini gikutlo ang kinabuhi aron mahuman na ang suffering kuno. Saysay sa igsuon sa suspect kinsa eksklusibong nakahinabi sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga dugay panahon na nga ginapasakitan sa suspect ang iyang anak ug asawa. Gani usa sa ilang gitumbok na hinungdan nga nawad-an sa maayong pangisip ang duha ka mga anak nga iyang napatay gumikan sa pagsigi og kulata niini. Bisan ang igsuon sa suspect ang nakatilaw sab og kulata niadtong bata pa sila panahon nga makainom kini. Wala ko kasabot gyud sir, sa tinuod lang kay wala man na si problema sa iyang mga anak, kay na problema na kanang iyang mga pamilya o iyang asawa mo yung kaatiman dana sa iyang mga anak. Wala man na siya ginabuhat, kada adlaw na siya mag-inom, panghatag na sa perwisyo, problema sa amo ang mga manghod, mga igsuon. Desididong mupasaka og kaso ang nahibiling banay sa mga biktima batok suspect. Nakahaya na sab ang mga biktima karon apan nagpabiling problema sa banay ang pagpahiluna kanila. Kana emotionally and financially challenge yun mi karon sir, kay duha ba pud na actually ang mga munaking lawas dito sa wala magikabulak-bulak gani sir. Alang sa mga buot motabang sa pagpahiluna sa mga biktima, mamahimo nga makontak sila pinaagi sa mga numero sa inyong TV screen. Kauban si Jaybert Paira, Cyril Chavez, 1 Mindanao.